Buat ko lang. Ay. Hindi may mata. Buat ko labong uwan. Mukag duta. Tisukag belang huy pila kapuno. May na lang. Kaya wak lagi tayo duta dis deaw. Hindi ko naghang talong. Naghang talong. Talong na o galugbati. Ah, palos. Habang bata, masakitan daw sa ospital. Gawas na. Anong gawas? Anong gawas? Kapilang dialysis sa mana? Kapila ko dialysis. O sa kasi mana? Nakasisyon. Patulungan dyan. Pwede may bayad. Kada dialysis. Na may libre, no?
Salamat. Salamat ka libre. Agasto naman nila pamasahe. Oh, mga cancer patient, libre na. Mas Inday. Mama ni siya? Anak ni Paros ni? Kaya dara ni Kia na. Dungag ni Kia parihapon. Pinakabuk niya mata, di ba? Anak ka naman niya. Diyan, inamita ka na mag-dialysis, di ba? Bawal na nagkutas tubig na, Jen? Hindi, kana ko na dialysis, bang sana mo sa doktor, o kung ko na magkutahan sa tubig. Kuta ko sa tubig. Kuta mo, dinakit itong galaga, masakit sa mahila kuta man. Hindi mo isip pagkadagalan sa kutas sa tubig. Munta na mo sa doktor, o pila ipainom tubig. Kutahan ba, pila ipainom. Malagi, Inday, amping, ginoo, ampos, ginoo. Silin, ano man, nagbata. Beberlin, ang si Kwan. Beberlin na, mana Beberlin? Na? Ano man tahan po ng ako? May dito, may TV. Ano nagamot tayo sa track infection? Alin, diyo mapagdali. Hindi, wati rin sa bahay naman tagsan. Nang saan naman yun ang ilanta, di pala bayra, namin yung mga. Hindi, mga naman laging naman ko, Bawal na, nabihan na. Magamot man na. Isa man na isang Nagbata dito. hypo. Saan din ito bata dito? Wala naman ka pa magilak. Hypo naman di ay. Awa. Hypo naman di ay. Di ba masama niya? 6.5 hours later. Hello, good morning. Maayong buntag sa tanan. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Ang kamata pa ko buntag. Kasag sa kakapoy sang serbisyo gahapon nga bugwad ko tamanan o bulanghoy magilman bila kapuno na imadaw daw sunod adlaw. Salamat Ginoo. Ang kamata pa ko. Ang buntaga. Daghang salamat guys ang classmate gahapon nga Risbay. Katadaning ang igahan pasalubong na salamat kaso meet sa inyong kabuotan. Ibaw na kagis na card. Di ka magpaminsyon. Salamat kaso din nila ka unig tabang sa hang gibati karon nga nakuliti ay. Wala niyang himuong kape. Ako sa una, nakaseminar mapukudan ng Beta Plus dito sa Manila. Member man ko, napalit ko yung ID. Napakuloy magamit ng ID o napalit. Kapalistan ko, may kapalit. Kaya may kapalit. Salamat lamang ko sa nakataganin niya. Dito nang itudo paghatod hapon. Salamat kayo. Ang pinagano'n sa inyong pagbiyahe-biyahe. Tabok-tabok sa loud. Member ko sa Tutokos Manila 7,000 pa to isa ka box o isa ka pack mo to yung naka-adyo niyo po sa una sa isang pagbalik-balik na magkuhan sa una kaya ko da man ay kung silang labad sa o katong time siguro nadisgrasa siya sa St. Jude. St. Jude ba to o series na ba to? Katong biyay sa kuan mo to yung nakaado sa isang labad sa o pero dili to gold kuan to kanang dalandan orange karon kani yatag sa ahang classmate salamat kaado nit ani unahan ko painit malahimong kapiron gold ni patakayawag pila ng box ni kaya sa una pa tong panahon tong dalandan 600 kapin pa to ang box na 20 pesos kasi karon na siguro sa 1,000 plus o 1,000 pila na niyo kay pila na kayo tong nabimbo ko Beta Plus so nang panahon sa membro pa ko kanina rin sa 700 plus ang box kung makalipat na pa ko libro din pag-upang libro sa pagseminar karon na malagi kapalit pasalamat ko dakas Ginoong na grasyang gihatag labi na nga tawang malubong kasing-kasing kay bawa na mungkin sa mo sa mga hatag o mga grasya ng adlaw. Salamat kaling tanan ginuray magbaws Sabado deron sa
size na Hunyo. Ano yung himo ang panron, himo ang kape. O dili man ni kape. Kuan ni maligam-gam na tubig ipon na ni. Salamat day kog dako. Special ko din naghatod dari sa bahay gahapon. Salamat ka adun ang pindaw ni biyahe. Biyahe. Salamat day kog dako diya sa Ma'am sa Italy. Salamat ka adun ma'am sa kaulay yung pagsuporta, kaulay yung paglantaw sa awang kuan video bisag asa ko na aka. Salamat kago amping kunay diha sa Italy. Manuning ayop amping ma'am. Salamat kago sa imong ka malumong kasing-kasing. Hindi na rin magbawas nimo sa imong kamadyo nga rin mo. Amping kanunay. Karon di ka Sabado naman lagi. Klase na inig ka Lunes. Asang tandaan tong mga anghelis dito. Na may ilang mga nuog din nabilin na halingatod. Napalit ko, nag-harvest man siguro sa dudo, nagpalit siya. Mga nahigawot. Kay bawal man tong kutsara, kay mawa ko ng kuan, sarot. Mabito tong amo sa una pag seminar na magbita plus na ingani ang proseso sa kuan. Sabunha, ang pinggawnay, magong pagkatong diha sa Italy, kay pa, doon manon ito mo patog ni Ma'am Sara Laila Amid. O ni Ma'am Pili sa Taghap. O ma'am, nangutana ka sa imong operasyon parihata. Ado sa kakaan og gahi, pila pa kakabon gipirahan sa kana bitang mukaan ka ma'am, gikan ka nakaan ado sa ka inom dito og tubig. Ma'am Pili sa Taghap. Ug mahimo prutas, imong snacks o kanang di kan bito tang magkaon mo yung kas imong giingon nga nalain ang imong tijan. Ado sa kainom dagon og tubig ma'am, human og kaon. Ang Pili sa Taghap. Kaya po rin ang gibati sa una. Diya, sa bago pa kong gipirahan bitaw ma'am, sige kong barp. Kung binarpan, katong bako pong gipirahan, kan nga abot pag mga 6 months. Napakaroon gali na paitan, karon nga mo barp kong dagko. Ado katinga. Kanang sa imong tizan nga, ako lagi natinga ko sa una, dagko kong binarpan, bisag wa kong kaon. Magaling gibati sa una, sikan kong gipirahan ma'am. Na amping laman ma'am sa kaon, hindi sa ka pwede mo kaon gahi. Katong mga oily. Ang gibuhat tong bako po kong gipirahan, ikabuntag, kay bawal na maligi magkapito. Katong kalos ginukay ni 3 years na marunong ang opera. Kuan, kanang na ay, maginom kong maligam-gam na tubig. Mula giro ni abot og 3 years, pero nanapilaing balatian. Kaningang UTI. Muna po rin ang kuan karon. Ibantazan. Kay hadlok. Kay agatang wala tay updo. Ako awag imo unsa imo, ako kay boss imo. Sige kuha sa imo, agahang updo gikuha. Kay naagilain pud na hatod karon mutumong sa di 3 years na pero napatong tawang ipakita ninyo kahang atong bato nga ahang dias ang updo. Hatod karon bitaw katong hang kuan na mag 3 years na ang atong bato pero ahang sige tan-aw na ho na wag gyapon maansa. Marag hapon gahi wa jud niyo nga dugmo. Amaning gitan-aw kay kuan. Kanang imo Ma'am Pili sa Taghap kay bagon sa imo na napa ba kay updo o wa na. Wa na.
Manaingan og katuhang kaisura sa hospital delikado og kuan ni updo kay ani mo sa mo nang ang katong kidney na pud ipiktuhan. Pero laman manang salamat do kuda kas Ginoo nga naka-survive nako ikas opera 3 years na kapin. Salamat do kuda ka sang nga kainom ko ngani. Kita plus gold via bano. Salamat ka ato. Ning anak ko ron sa office ni Agi magkape magugdo ko mabuntag kay maway na andan. Gapon lang inyong gapon. Tawag butang magumilagi na apoy makasaka kay na amay magkuha. Naman pa yung mga lubi pero unsaan ta mo hindi ma kugi. Na mag